Ah! Woo! Kalami sa manok! Perting lami ang sabaw! Kanyang gipangita nga sudan. Perting delisyosa! Basta nga mi humok ang karne. Lamit jumps. Kaon ka, Kate! Amang ka! Takot na mga dali! May ka sabaw? Lamay dili! Lamit ulang. Nya, mukaon pa ka! Layo ko last week. Munda raw, wala problema, Kit. Imo, imong kutsara, imo mang kanon apil. Sa man ka, oy. Istorbo mo ka usay sa ba? Magkaon ko, magsinamok po ka. Lataw na dito ka. Taapod ni, magsurang-surang pod, ug nakoy pagkaon, magatungatong pod. Kanon be? Pareho sa to kanon be, para lami ba? Alam na ka! Dali, dali. Sabi na, dali. Isa. Sige. Tawa, oh. Uy, ikaw, hindi mo magkaon ganino. Asa ba din mo yatag ni? Ingon siya ganina nga, ngayon si Kapayas. Napagkaman, isa iya daw ang sagol sa boss manok. Na, nagkaon naman kayo na, oh. Kaya na niya, kaon di eh. Una, Tulog na. Tara, Tara, tara. Uy, baan mga bata oy. Kalami. Kuha na to ni. Para ang gisugo. Sama na, oy! Ano na yung gisugo? Nagsugo man daw kag kuan daw, kapayas. Para lang Ka, magkamusog, kapayas, mong kunot. Magkaon naman lagi ka. Luto naman lagi na oh. Oo, luto na kayo man. Baka mo pa. Ah, kikinamot, oy! Gikinamot, oy! Kapayas man lagi niyo. Kanya paabutan ni Kapayas. Ang dala ko. No. Kamu duha. Sige, rin magsulpot, basta pating kaon ako. Sas. Dapat ipaabot nimo ning kapayas bago ka magluto. Dara ni kapaya. Kapayas na sa yote man na. Kamu gidua. Pirte ganyan ako mga angol. Lami ilen. Ano luto ani? Ako! Kabalo di ka muluto. Kaya ang bukog lang. Gumukay bukog ba? Kasi mo otro pa luto, pwede ba man niyo? Hala. Tuma. Gawa ninyo ay! Nagsabot man daymo nga magluto kung manok karon inyong kapayasan. Ingon siya Dapat nga. ka man ako nauna na mukaon. Pagbudol daw me. Budol ang kinamot mo, nangugas mo, wala mo nangugas! Gani kay gipaadto ko niya diri, makakaon kog apil. Kamu mga hilaptanon yun mo! Kuyog na ko ba kung ano sa panahon ko dito sila. Kamay lamot ako! Sa ilabot nimo. Hindi, lagi, lagi. Ah, tanawa, tanawa. Tanawa. Oh. Oh shit. Mi ah, karon mi, gamay lang. Ang gawa niya? Ano sa reklamo daw? Kamu ba nga nung mo gini mga batasan? Dili, dili ba? Nga mo reklamo ka. Di man nimo amigo. Amigo tamo, pero ako aning badik, igo na ako, ano manghilabot man mo? Daghan man na, daghan man na. Oh, Reklamo eh, reklamo. Napay mga kukon nyo, pwede ugawa, oo! Ano ka? Alam niya na. Bata ra man kadam tinguko magugugod. Manginguko, na ba man ay mong kuko? Sa man ni si Damulag ang mo reklamo man jud kadam. Sa nagkakwaon lang namo na imong pagkaon. Daluos gyud eh. Tingin kuwa, di ba maundang yun ang mga edad ninyo? Dad, kumong kunot. May pagmukaon ko kaysa makiglalis ninyo. Ang kaon diha. Kaon na jud ko. Pamatag pod. Tagasa ko mga Takatilo ani. Sam taon. Ayo, ay lapti pwede dito mo kaon diha. Matukan ta ka oy. Ganahan ka magtanaw ra man sa imo. Oh, tuwa na. Tuwa na. Natukan tubig. Tubig, Tubig, tubig. dams, tubig dam. Uy, uy. Inna day. Tus bigan gitunulan imong tubig. Tagaan magyud na to na kay maunsa na oh. Wa tay lungon kay sukod ana. Dako abi ang tawana oh. Matay. Si inom pag tubig inom pa. Mas sige inom. Kan judo. Asa mo mga pagkaon diri? Kikoy ulit! Abi na ba? Patilan ninyo gibilindan ninyo kung kapayas! Unsa man mo bata mo? Kuha tanan. Sa isa pa tagulator. Lawas na kulo. Perting lamia. Itor may nagkaon. Aglisod ko gunit oh. Kaon ka? Oh. Kaon. Tabaw. Dumi aja ah. Musa na katong yata dito. Ano na?